Maayong gabi sa matag usa in behalf sa Herald of Grace Covenant Bible Church diin ang alagad sa Ginoo serbisyo dinhi sa Dakbayan sa Dasmariñas sa Cavite, and in behalf also of One Voice Christian Fellowship diri sa Iligan diin nahimo usab kitang kabahin atong gipaabot ang atong pahasubo sa pamilya Gordo Batukan. Ini nga pamilya dili ni lahi kanako, gumikan kay sulod sa dugayng panahon nakauban nako sa una. So kaila jud kay nako si Ate Meli, kaila nako sila Kuya Romel, si Bobby, si Mary Ann, ug ang mga Gordo Batukan family sa Iligan, mga kauban sa United Methodist Church, First United Methodist Church of Iligan. Diin kita nagdako ug diin usab kita early nga namatuto diha sa atong buhi nga Dios. So on the one hand, nagpasalamat ta gumikan kay na reconnect ang ato ang mga dalan after 20 years to be exact. Nagistorya mi ni Kuya Romel kagahapon. But on the other hand, nasubo usab kita gumikan kay na connect kita nga dunay mga panghitabo nga susama niini, pero dili nato ma-question ang kaalam sa Ginoo, dili nato ma-question ang wisdom sa atong buhi nga Dios, di nato ma-question ang iyang providensya, but we have to believe what the Bible says in Romans chapter 8:28, that all things work together for good to those who love you, to those who love him, and to those who are called according to his purpose. So once again, maayong gabi sa tanan diha sa Dakbayan sa Iligan. Magampo una kita before kita magpadayon sa atuang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Let us pray. Walabing gamhanan nga Dios, kami nagaduol sa imong presensya niining taknaa, ug among gisalig ang pagbatbat sa imong ebanghelyo niining takna sa kagabhion, gumikan kay dili kami makasalig sa among kaugalingon. Among gituuhan nga gamhanan gayud ikaw o Dios, ug ang imong pulong mas hait pa sa espada nga duhay sulab. Ug among giangkon nga kung pasagdahan kami sa among kaugalingon, dili gyud namo masabtan ang imong pulong. That is why we are only totally dependent upon the working of the Holy Spirit tonight. Tapangi ang imo ang sulugoon o Dios sa pagmantala sa ebanghelyo, ihatag kanimo ang ihatag kaniya ang imong pagdihog o Dios. And this we pray in Jesus name. Amen. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to 1 Samuel chapter 20 verse 3. If you have your Bibles with you, 1 Samuel chapter 20 verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Apan mitubag si David, nasayod kaayo ang imong amahan, nga suod kitang higala, busa wala kaniya sultihi niini. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga aduna lamang usa ka tikang tali kanako ug sa kamatayon. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Now, ang background niini mga kaigsuonan, si Haring Saulo sa Israel, na obsessed gayud siya sa iyang tinguha nga patyon si Haring David, gumikan sa iyang kasina kang David. Dili pa hari si David at this time, pero si David mao ang gituboy sa Ginoo nga mahimong hari sunod kang Saulo, ug na-threaten kini si Saulo ug buot niyang patyon gayud si David. Nauna na niyang attempt nga patyon si David pinaagi sa usa ka bangkaw, kaduha ka higayon mga kaigsuonan. And in the next several chapters, kung atong basahon, gigukod gayod ni Saulo si David sa tanang dapit sa Israel aron siya dakpon ug aron siya patyon. Now, kining si Jonathan, anak ni Haring Saulo, suod kaayong higala ni David. Dunay maanindot kaayo nga connection between David and Jonathan. Mao nga gipangutana ni David si Jonathan kung unsa bagayod ang iyang nabuhat, nganong init kaayo ang ulo ni Haring Saulo bato kaniya, ug nganong determinado gayud kaayo si Haring Saulo nga patyon niya si David. Ug mi-insist kining si Jonathan nga dili gayud mamatay si David, kay kun adunay daotang tumong or plano ang iyang papa kang David, iya untang gipahibalo si Jonathan. Pero gi-remind ni David si Jonathan nga nasayod ang iyang amahan nga suod kaayo silang higala
Mao nga kung duna siya'y daotang plano, dili gyud niya ipahibalo kang Jonathan. Ug niini nga punto, sumala sa akong gibasa kaganina mga kaigsuunan, mideklarar si Haring David, as truly as the Lord lives, there is only a step between me and death. Aduna lamay usa ka tikang tali kanako ug sa kamatayon. So, ato kining pamalandungan kining nga deklarasyon ni Haring David mga kaigsuunan. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga aduna lamang usa ka tikang tali kanako ug sa kamatayon. There is but one step between me and eternity. Sa pagkatinuod mga kaigsuunan, katong giingon ni David nga usa lamang katikang ang tali kaniya ug sa kamatayon, tinuod kini nga description bisan pa sa matag usa kanato. This is also true of all of us. Ang matag usa kanato kung buot natong hunahunaon, usa lamang katikang ang distance tali kanato ug sa kamatayon. Sumala pa ni Santiago sa Book of James, ang giingon sa chapter 4, what is life? Unsa man ang kinabuhi? It is a vapor that appears a moment then vanishes. Kay unsa ba ang kinabuhi? Usa lamang kini kasingaw, usa lamang kini kagabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Niadtong bata-bata pata mga kaigsuunan, wala kayo nato huna-hunaa ang kamatayon, dili kayo kita maghuna-huna sa kamatayon. Aduna kita ipagbati nga mura og immortal kita. Ang kamatayon mga kaigsuunan, mura og atong gitan-aw sa una ni adtong batan-on pa kita nga layo pa kaayo, layo pa jud kaayo sa nga tanan. Pero sa dihang nagkaidaran na kita mga kaigsuunan, anam-anam na natong ma-realize nga kita dunay utlanan ni ining kalibutana. Pero bisan pa ni ana nga realization, ato gihapong gihuna-huna o gilauman nga dugay pang mahitabo kanato ang kamatayon. Ug adunay mga tawo nga gaan kaayo ang ilang pagtan-aw sa kamatayon. But I can assure you mga kaigsuunan, seryoso kaayo nga pagahisgutan ang kamatayon, bugat gayod kaayo kini sumala sa pagtulunan sa Biblia. Ang kamatuoran mga kaigsuunan is that walay bisag usa kanato nga nasayod kung kanusa manuktok sa atong pultahan ang kamatayon. Wala gyud. Ang giingon sa Biblia nga ang kamatayon gitakda kini nga takna sa Ginoo. Hebrews chapter 9 verse 27. Ang giingon dinhi, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Kay gitakda sa matag usa ang mamatay sa usa lamang kahigayon, ug pagkahuman niini mao ang paghukom. So mga kaigsuunan, gifix na diay sa Ginoo ang oras sa atong kamatayon. Ang atong kamatayon dili kini mahimong ma-postpone bisan pa sa pinakabanggiitan nga doktor, ug dili po ni mapapaspas bisan pag dunay gustong mopatay kanato. Gumikan kay ang schedule sa Ginoo ang mahitabo ug matuman kung kanusa kita niya kuhaon gikan niining kalibutana. Ang Ginoo mao ang nag-appoint niini mga kaigsuunan, siyang nagtakda ug ikaw ug ako wala gayud in taon masayod kung kanusa nato atubangon kini nga appointment. Ug kini nga appointment mura og dili nato ni siya damhon sa kasagara nga panghitabo. Masyak kita kung dunay mamatay. Makuratan gayud kita gumikan kay wala man nato kini gi-anticipate. In fact, most of us do not want to think about it. Ug muupod kini ang gi-reflect, gipakita sa usa sa mga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Luke chapter 12 verse 16 to 20. Mao kini ang sumbingay sa tawo nga dato kayo sa nga tanan. Luke chapter 12 verse 16 to 20. Ang giingon dinhi, unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot. Namalandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og mas dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan.
Unya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo. Anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna mamatay ka. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. So, kining tawhana mga kaigsoona nag-isip nga ana kaniya ang tanan. Kining tawhana nag-isip nga magpahayahay na lang siya, mag-enjoy siya sa nakabiling daghang mga katuigan sa iyang kinabuhi kuno. Pero ang Dios adunay laing plano. Gumikan kay ni anang gabhiuna, appointment na diay sa Ginoo nga kuhaon ang iyang kinabuhi. Usa lamang katikang ang distance between that rich man and death, pero wala gani siya masayod niini. Ug tinuod kini sa matag usa kanato, wa gyud ta makahibalo bisan pa niining gabhiuna mga kaigsunan, basin og duol na kanato ang kamatayon, wa lang gyud ta masayod. Ngano? Nakasigurado ba kita nga maabtan pa kita karong sunod semana? Nakasigurado ba kita nga mabuhi pa kita hangtod unyang tungang gabi? No, we do not know. You may be thinking of your security for many years to come. Daghan na kag natigom sa bangko, daghan ka og insurance system, daghan ka og pension. Pero sama sa giingon sa Dios ni adtong dato nga tawo, posible nga mauusab ka na ang iyang gisulti kanimo higala kung ikaw naninganti alang sa imong kaugmaon. You fool! You are just a step away from eternity. Natayod kita nga ang kamatayon moabot ka nato kasagara, walay warning, walay pasidaan, walay pagpahibalo. Mao nga masyak kita kanunay kung madungga nato ang kalit hinanali nga kamatayon sa atong higala. For example, pinaagi sa usa ka na aksidente sa motor or nabanggaan og sakyanan. Ngano, katong tuang tuig 2001, katong gibombahan ang Twin Towers sa USA sa mga suicide bombers. Katong mga nagtrabaho dito sa Twin Towers, naglingkod sila sa ilang mga opisina, nag-shopping dito kay doon po'y grocery dito sa Twin Towers, nagbuhat og business mga kaigsuunan. Kadto sila, gadahom ba sila sa ilang kamatayon? Nasayod ba sila nga muuna di ay kadto ang appointment sa Ginoo alang sa ilang kamatayon? They were just a step away from death. Usa lamang katikang ang gilayon gikan kanila og sa kamatayon, pero wala sila masayod niini. Now sa karaang tugon mga kaigsuunan, adunay istorya sugilanon mahitungod kang Belshazzar, hari sa Babylonia. Now bisan pa og ang gingharian sa Babylonia gisulong sa mga kaaway, pero gasalig kaayo si Haring Belshazzar sa iyang mga gwardya, security force. Mao nga nianang gabhiuna gapaparty siya. Gapaparty siya, hudyaka gayud kaayo mga kaigsuunan. Ug samtang ang mga kaaway ni Belshazzar nagplano kung unsaon pag-ilog ang gingharian sa Babylonia ug unsaon siya pagpatay, si Haring Belshazzar hubog kaayo. Hubog gayud kaayo. Ug iya dayong gisugo ang iyang mga sulugoon nga ipakuha katong mga imnanan, mga baso, mga kupa nga gikan sa templo sa Jerusalem. Tungod kay nailog man nila ang Jerusalem, nasakop nila mga kaigsunan many years ago sa kapanahunan sa iyang lolo. So katong sagrado nga mga imnanan nga gikan sa templo sa Jerusalem nga mga bulawan ug mga silver, iyang gipakuha kay mo iyang gamiton sa ilang paghubog-hubog. Ug samtang ila kining gibuhat mga kaigsunan, ilang gibutangan og bino, nagsadya sila, naghudyaka sila ug ilang gidayig ang Dios-Dios sa mga bulawan ug Dios-Dios sa mga silver. And suddenly, doon na sila'y nakita nga dakong kamot nga misulat og mga pulong didto sa bungbong diin sila nagparty mga kaigsuunan. Ang pulong nga gisulat ni adtong kamot nga
katingalahan kaayo mimi mini tikel ufarsin. Ug sa pagkakita ni Haring Belshazzar niadto nga sulat sa kamot nga mysterious, miraculous, muraog na himasmasan siya mga kaigsunan. Iyang gisugo ang iyang mga banggiitan nga mga tawo kung i-interpret kadto nga handwriting, pero wala gayud sila maka-interpret ni adto. And finally, ilang gipatawag si propeta Daniel aron i-interpret kadto nga mga pulong. Ug nadunggan ni Haring Belshazzar ang pait kayo nga mga pulong nga gisulat sa bungbong sumala sa gi-interpret ni Daniel. Una, giwalihan ni Daniel si Haring Belshazzar. Gi-remind ni Daniel si Belshazzar nga sa kapanahunan sa iyang lolo, diin iyang napanunod ang gingharian sa Babylonia. Gipatay siya sa Dios, gisilutan ang iyang lolo, gumikan sa iyang garbo, gumikan kay iyang gipataas ang iyang kaugalingon ug iyang gibugal-bugalan ang Dios sa Israel. Nasayod si Belshazzar niini, dili siya ignorante. Ug miingon si Daniel kang Belshazzar, karon sa imong garbo wala ka nagpaubos sa imong kaugalingon, hinunua imong gisugo ang imong mga sulugoon nga ipakuha ang mga imnanan gikan sa templo sa Jerusalem aron imong butangan og mga bino sa imong paghubog-hubog ug imong gidayig ang Dios sa mga bulawan ug mga silver. Apan ang Dios nga mao'y tag-iya sa imong gininhawa, nga mao'y tag-iya sa imong kinabuhi, wala nimo himayaa. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, ikaw ug ako nagaagad lamang sa Dios alang sa imong pagkinabuhi niining kalibutana, alang sa akong pagkinabuhi niining kalibutana. Kining hangin nga imong giginhawa ug abilidad sa pagginhawa, mga kaigsuunan, gikan kini sa Dios. And yet daghan sa mga tawo dinhi sa kalibutan nga ilang gigamit ang ilang gininhawa ug ilang baba aron isalikway ang Dios ug aron bugal-bugalan ang Dios. Ang ginhawa nga gi-enjoy ni Belshazzar, ang iyang gininhawa na nimaho og baho sa ilimnon sa bino nga iyang giinom. Mao nga ang giingon sa Daniel chapter 5 verse 26 to 28. Ang giingon dinhi, mao kini ang ilang kahulugan. Mini, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari ug natapos na kini. Tikel, gitimbang ka ug nakaplagan nga kulang sa gibugaton. Parsin, gibahin-bahin ang imong gingharian ug gihatag ngadto sa taga-Media ug taga-Persya. Ug atong mabasa sa pagpadayon, mga kaigsuunan, nga nianang gabhiuna gipatay si Haring Belshazzar. So one moment gahubog-hubog siya, lipay kaayo siya sa iyang panaghudyaka, and in a short time, usa lamang katikang ang distance, mga kaigsuunan, giatubang na ni Haring Belshazzar ang eternidad. Dunay little warning nga iyang nadawat ni adtong bata pa siya, pero iya kining gibaliwala, mga kaigsuunan. Pero ikaw ug ako, walay warning nga gihatag ang Ginoo kanato karon kung kanus at mamatay. Wala kini gipahibalo sa Dios kanato. And perhaps niining taknaa, gitimbang ka sa Ginoo sa iyang balaan nga timbangan sa hustisya, ug basin og karon kulang ka sa timbang, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Mao nga seryoso gayud kaayo kini nga kamatuoran nga dili nato angay nga baliwalaon. Ikaduhang punto, karon nga nasayod kita nga ang kamatayon duol di ay kaayo kanato, usa lamang katikang ang gilayon between us and death. Unsaon man nato pagkinabuhi niining kalibutana. How then should we live, mga kaigsuunan, mga kahigalaan? Now, in the light of the uncertainty of life, ug sigurado gayud kaayo ang kamatayon, unsaon man nato pagkinabuhi? Sumala pa sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 12. Ang giingon dinhi, busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron makabaton kami kasing-kasing nga may kaalam. Unsaon nato pagkinabuhi? Isip pagpangandam sa kamatayon nga duol ra gayud kaayo sa atua.
Usa lamang katikang ang distance between us and death ug wa gyud ta masayod. Well, kinahanglan gayud kitang mangandam. Kinahanglan nga magkinabuhi kita ilalom sa kabubuton sa Ginoo. Gumikan kay wala kita masayod kung kanus ata mutikang ni anang usa lamang katikang ngadto sa eternidad. Kinahanglan nga magkinabuhi kita in such a way nga gikahimut-an sa atong buhi nga Dios. Aron nga inigtikang nato ni ana nga tikang, we will step into His kingdom of light imbis nga mutikang kita padulong sa giharian sa kangitngit sa walay katapusan nga pag-antos mga kaigsuonan. Ang giingon ni Jesus sa iyang mga disciples, be ready, for the Son of Man is coming at an hour when you think not. Sa Bisaya pa, pangandam kamo, tungod kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo damha. Dili lisod sabton kini nga mga pulong mga kaigsuonan. Giawhag kita sa atong Dios mismo nga mangandam kita alang sa gitawag og kamatayon. We should live so that whatever moment the Lord says, this is your last step, magkinabuhi kita aron bisag unsang taknaa, bisag unsang urasa ingnon sa Ginoo nga muna ni ang katapusan sa imong kinabuhi, mahimo kitang andam nga moatubang kaniya. Now, dili ang tanang tawo adunay warning nga nadawat in advance kung muabot kaniya ang kamatayon. Dunay mga giwarningan, for example, dunay cancer. So at least doon na sila idea nga basin og hapit na gayud sila mo matapos ni ining kalibutan na, but many daghan kaayo sa ato dinhi sa kalibutan nga walay warning nga gihatag sa Ginoo. Daghan kaayong mga tawo nga namatay. Ilang gitikang ang katapusang tikang padulong sa kamatayon, pero wa gyud sila masayod nga muna diay kadto ang last step. Wala may obligasyon ang Ginoo nga iya kitang pahibawon. Walay tulubagon ang Ginoo, dili obligado ang Dios nga kinahanglan iya kitang pahibalon kung kanus at taniya kuhaon. Now, basin higala og nagplano ka nga ay hara ka maghinulsol sa imong sala, ay hara ka seryoso sa imong pagsunod sa Ginoo kung hapit na kang mamatay. So you see, murag mantiniran sa tawo ang Ginoo nga ang ihatag niya nga higayon alang sa Ginoo kanang hapit na mamatay. So mantinir ang iyang pagtratar sa Ginoo. Basin og mo ka na ang imong ginahuna higala nga imong mantiniran ang Ginoo nga ay hara ka magseryoso, ay hara ka maghinulsol kung hapit na ka mamatay. Pero daghang gaplano nga mga lagad sa Ginoo alas 11 pero gikuha sa Dios alas 10:30. Daghang gaplano nga maghinulsol sa ilang tanang sala alas 11 pero gikuha sa Ginoo alas 10:45. It may be nga ikaw nagplano nga makipag-uli or kumbaga mag-reconcile sa makig-uli sa Ginoo nga imong limpyuhan ang imong kaugalingon, imong uliron ang imong kalag. Kung hapit na ikaw mamatay, inikatiguang na nimo, pero wala kitay garantiya mga kaigsuunan nga mupaabot pa ang Ginoo ni anang adlaw. Basin og miingon ka nga ang Ginoo nara man kanunay, di man na mudagan ang Ginoo. Ay haragod ko muduol sa Ginoo kung gusto na nakong muduol. Kumbaga, naa ko ang baraha. Kung kanus ako, I can go to God anytime I want. Ang Ginoo, naraman na siya kanunay. Unahon sa nako ang akong mga pangandoy sa kinabuhi. Naraman na ang Ginoo kanunay, dili man na siya mudagan. Pero mga kaigsunan, dili kita ang masunod. Dili kita ang gatakda sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ang Dios mao ang gatakda ug daghan kaayo ang mga tawo nga nakabuhat na ni ana nga kasaypanan nga ilang giingon nga ay hara sila moduol sa Ginoo kung convenient na alang kanila ang pagduol. Anyway, ang Ginoo dili man mudagan. We must come to God in His own terms. Ug unsa ang giingon sa Biblia, now is the accepted time. Now is the day of salvation. Karong taknaa, ayaw na og ipaugma kay basin og ang ugma ulahin ang tanan. Kinsa ba kita nga mooy mo dictate sa Ginoo kung kanus ata moduol kaniya? Samtang ang Dios nagatawag sa matag usa karong taknaa
ngari ka nako pag hinulsol sa imong sala ug salig kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Si Gobernador Felix, kung inyong basahon ang Book of Acts, gi-expose sa Ginoo ang sala ni Felix, pinaagi sa baba ni Pablo. Gi-expose ni Pablo ang pagkadautan ni Felix. Nahadlok si Felix, dili siya komportable nga pagahisgutan ang iyang pagkadautan. Mao nga miingon siya nga sakto na. Ay hara ko maminaw, ay harata maghisgot mahitungod sa paghinulsol og kaluwasan kung kumbinyente na alang kanako. Subo nga pamalandungon mga kaigsuunan, wa gyud in tao na mahitabo sa kinabuhi ni Governor Felix. Mao na di unta kadto ang last chance nga gihatag sa Ginoo kaniya nga siya maghinulsol. That time, the convenient time, wala gayud mahitabo. Mao nga higala kung kaala mga tong sundon. Ningtak na sa kagabhion, hinaot nga nakigistorya ang Ginoo kanimo. Ningtak na sa kagabhion, mao kini ang oras nga kita makiguli sa Dios. Romans chapter 13 verse 11 ang giingon dinhi, nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Karon, salvation in the Bible is present tense. Ang atong pagsanong sa tawag sa Ginoo sa paghinulsol sa sala ug pagtuo kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas karon mga kaigsuunan. Present tense. Ang giingon ni Pablo sa 2 Corinthians, God said, I heard you in the accepted time, and I will help you in the day of salvation. Behold, now is the accepted time. Now is the day of salvation. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo kanimo, higala niining taknaa. Karon ang adlaw sa kaluoy sa Ginoo. Karon ang gabi sa kaluoy sa Ginoo. Ayaw kini og baliwalaa, ayaw kini palabya mga kaigsuunan, kay basin og dili na mahitabo ang sunod nga kahigayunan pa. Hebrews chapter 9 verse 27. As it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Kay gitakda alang sa tanang mga tawo ang mamatay ug pagkahuman muatubang sa paghukom. Ang death sentence mga kaigsuunan gipakanaog na sa Ginoo alang sa tanang mga tawo. Mao nga mamatay gayud kitang tanan. Ang giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug tungod kay kitang tanan nakasala, sumala pa sa Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, gumikan kay kitang tanan nakasala. Kinahanglan kitang tanan moatubang sa sentensya sa physical nga kamatayon. Mandatory appointment kini mga kaigsuunan. It is a mandatory appointment. Kini nga sentensya wala gayud kini bakwia sa Ginoo. Sukad nga nahulog si Adan ug si Eva ug ang tanang mga katawhan sa kasalanan, kining sentensya sa kamatayon wala gyud ni bawia sa Dios. Wala kini nahimong obsolete. Basig doon na mo'y mga telephone directory ni adtong 1995 under pa sa Matelco, Maranao Telephone Company sa Iligan. Wala na nakaron, obsolete na kadto nga mga numero. Pero dili ingon ana ang sentensya sa kamatayon. Gisentensyahan sa Ginoo si Adan ug si Eva ug ang tibuok katawhan nga mamatay niadtong misupak sila sa Dios ug hangtod karon ang sentensya sa kamatayon nagpabilin alang sa matag usa kanato. Ang physical nga kamatayon mahitabo kini kausa lamang. It is appointed unto all men once to die, and after this the judgment. Mao nga seryoso gayud ang kamatayon mga kaigsuunan, gumikan kay ang musunod niini dayon mao ang paghukom. Ang mga tawo adunay tulubagon ug human sa kamatayon
manubag sila sa Ginoo, muatubang sila sa Dios. Now, kung asa ka naabdan sa imong kamatayon higala, kung naabdan ka sa kamatayon diha sa imong pagpakasala, kung asa ka naabdan sa kamatayon diha kahukman sa Dios, ug ang eternidad mao ang motipig kanimo. Mao nga ang tawo nga dili mangandam alang sa kamatayon, matud pa sa usa ka magwawali. He is more than an ordinary fool. He is a madman. Ug adunay duha lamang ka sentensya sa paghukom human sa kamatayon. Adunay sentensya sa kinabuhing dayon alang sa mga katawhan sa Dios, alang sa mga naghinulsol ug nagsalig kang Kristo. Kinabuhi nga adunay kasiguruhan, kinabuhi nga adunay kalinaw, adunay pagkabalaan, kinabuhi nga hangtod sa kahangturan nangalagad sa Ginoo, ug kinabuhi nga hangtod sa kahangturan adunay kalipay. Now, alang sa usa ka Kristohanon, ang death, ang kamatayon mga kaigsuunan, sa tinuod lang painkiller. Not pain maker, but painkiller. Alang sa usa ka Kristohanon. Dili siya maalkansi kung siya mamatay, kundili mutikang siya ngadto sa walay katapusan nga kalipay kauban sa Ginoo. Alang sa tanang mga Kristohanon, bisan pag atong latason ang walog nga ngit-ngit kaayo sa kamatayon, pero pagkahuman niini ang kahayag sa eternidad. Dili kita mamatay ang atong kalag, kundili matulog lamang ang atong lawas, ug pagmata nato kauban na nato ang Dios. Mao nga ang kamatayon alang sa mga Kristohanon, usa ka doktor nga magwagtang sa tanang mga kasakitan ug mga balatian niining kalibutana. Ang kamatayon alang sa Kristohanon, dili kini silot alang kanila, kundili pultahan lamang kini padulong sa walay katapusan nga kalipay. Matud pa ni Pablo sa Philippians chapter 1 verse 21, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. For to me to live is Christ, and to die is gain. Pero ang ikaduhang sentensya mga kaigsuunan, alang sa mga dili magtotoo, alang sa mga nagdumili sa atong Ginoong Hesukristo, ang sentensya sa kamatayon or ang sentensya pagkahuman sa kamatayon alang kanila, mao ang walay katapusang silot didto sa impyerno. Walay katapusan nga separation. Separation gikan sa tanan niyang mga higala, separation sa tanan nga kalipay, separation sa tanang paglaom. Wala na gyud paglaom pa bisag gamay, pagbulag gikan sa paglaom, pagbulag gikan sa tsansa. Wala na second chance mga kaigsuunan. Separation gikan sa tanang mga enjoyment, sa lawas, kalag, ug espiritu, ug hunahuna, ug labaw sa tanan. Separation gikan sa Dios, nga mao ang tinubdan sa tanang kalipay, sa tanang pagkabalaan, ug sa tanang paglaom. Mao nga, kung masipyat kita niining kalibutana, kung masipyat kita sa atong gipili before ta moatubang sa Dios sa kamatayon, kung masipyat kita, dili na gyud kini mabakwi sa eternidad. Kung mamatay kita diha sa atong sala, hangtod sa kahangturan kitang magantos. Kung mamatay kita nga wala kang Kristo, magpabilin kitang bulag gikan kang Kristo ug sa Dios hangtod sa kahangturan. Mao nga seryoso kini nga pamalandong mga kaigsuunan, ug kinahanglan nga dakpon gayud niini ang atong attention ug consideration. Adunay kalainan ang kamatayon sa mga dautan ug sa mga matarong. Ang kamatayon muabot sa dautan ingon nga penal infliction, nga ang but pasabot nini walay katapusan nga silot. Pero alang sa matarong, alang sa giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang grasya, ang kamatayon mao lamang kini ang nagtawag kanato ngadto sa presensya sa atong Dios Amahan. Alang sa mga makasasala, ang kamatayon usa kini ka execution.
Pero alang sa mga katawhan sa Dios, ang kamatayon mao kini ang pagsalikway hangtod sa kahangturan sa tanang mga pag-antos ni ining kalibutan. Death to the wicked is the king of terrors, hari sa tanang kahadlok, pero ang kamatayon alang sa mga katawhan sa Dios mao kini ang katapusan sa tanang kahadlok ug mao kini ang sinugdanan sa walay katapusang kahimayaan. Mao nga ang giingon sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12, prepare to meet your God. Pag-andam sa pag-atubang mo sa imong Dios. Daghan kayong mga deadlines kita sa atong kinabuhi. Mga bills nga dapat natong bayran, ILPI nga bayronon sa kuryente, mga lisensya, driver's license nga i-renew, mga buhis nga kinahanglan natong bayran. Daghan kayong lista sa mga deadline, pero ang deadline sa kamatayon, ang deadline sa pag-atubang nato sa Dios mao ang pinakaimportanteng deadline. Kay kining mga deadline sa pagbayad nato sa kuryente pwede mang ma-delay ug usa duha ka adlaw, dili pa ta maputlan. Pero ang deadline sa kamatayon nga wa gyud ta kahibalo kung kanusa, wala na gyud chance sa mga kaigsunan, wala na'y apilar pa sa barangay. It's one we all will face. The Bible says, it is appointed for men to die once, but after this, the judgment. Ang pag-andam nato alang sa kamatayon, mao kini ang pag-andam nato alang sa kinabuhing walay katapusan. Unsaon man nato pag-andam nga makasasala man ta? Unsaon man nato pag-andam nga ang giingon sa Biblia, usa lamang kasala, impyerno na ang atong sangputan. Ang giingon sa James chapter 2 verse 10, kung gisunod nato ang sugo sa Dios apan atong gisupak ang isa, we are guilty of violating the whole. So unsaon man nato pag-andam nga makasasala man kita ug ang requirement sa Ginoo alang sa atong kaluwasan 100% obedience, 100% holiness, ug ang usa pa ka requirement 100% nga bayad sa silot sa atong sala nga mao ang kamatayon. Unsaon man ato pagpangandam, mosalig ta sa atong pagkabuutan. Ang giingon sa Biblia ang atong pagkabuutan hugawng panapton lamang atubangan sa Dios. So kung gibuutanan ta sa atong kaugalingon, no for sure higala nga ang imong pagkabuutan dili na makaluwas nimo ug prangka kaayo ang Biblia niini. For by grace you have been saved through faith. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. And this is not of yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat, gumikan kay dautan gihapon atubangan sa Dios. Hugaw kaayo ang atong maayong buhat. So unsa may atong paglaom aron kita maluwas. Ang giingon sa Matthew 5:48, be perfect for your heavenly Father is perfect. This is the good news mga kaigsunan. Makasasala ka, gisupak nimo ang sugo sa Dios. Usa sa napulo ka sugo ayaw pagpamakak. Mga bakakon kita, namakak kita sukad pa kaniadto hangtod karon. Usa sa sugo sa Ginoo nagaingon ayaw pagpanapaw, pero ang giingon ni Kristo, kung mutan-aw kita sa babae or lalaki nga dunay kahidlaw sa atong kasing-kasing, we have already committed adultery in the heart. In other words, ang pagtan-aw og mga laway nga mga salida, usa kana ka matang sa pagpanapaw. Adultery mga kaigsunan, ug ang sala dili lang sa aktual kundi ang sala sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat. Dautan gayud kita. Ang libro sa atong kinabuhi pag-abli sa Ginoo hugaw kayo unsa may paglaom nato nga mapapas ang tanan natong mga sala. This is the good news. Ang giingon sa Biblia, gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, ingon nga substitute nato. Dili kita kasunod sa sugo sa Ginoo 100%, si Kristo ang misunod sa sugo sa Ginoo 100%, alang sa mga makasasala nga susama ka nato. Ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. The good news is that Jesus Christ died on the cross. Siya ang kapuli. Imbis nga kita mao ang silutan, pero dili man gyud kita kabayad gumikan kay dautan ang atong dugo, hugaw kaayo sa sala. Si Kristo ang iyang balaan nga dugo, iyang gipaagas didto sa cross sa Kalbaryo, isip kapuli.
sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug unsa ang resulta sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo? Kaluwasan, kapasayloan. Isipon kitang matarong kung kita musalig kang Kristo, maghinulsol sa sala, ang kuno nato nga dili kita makaluwas sa atong kaugalingon ug atong ibalhin lamang kang Kristo ang atong pagsalig, ingon nga atong Dios ug manluluwas. Ug unsa ang resibo nga nagmalumpuson si Kristo sa iyang kumong misyon sa pagluwas sa mga makasasala? Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ang iyang pagkabanhaw mao ang resibo nga ikaw ug ako higala kung maghinulsol ka sa imong sala ug musalig kang Kristo ug mudangop kang Kristo. Dili ikaw pagasilutan. Ang imong libro sa imong kinabuhi nalimpyo na. Gipapas na ang tanan nimong sala, past, present, and future, pinaagi sa dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong iyang gisulob kanimo. Dangop kang Kristo karong taknaay higala, kay basin ug ugma ulahin ni ang tanan. Wala kita kahibalo, wala ikaw masayod, usa lamang katikang ang gilayon between us and death. Wa gyud ta kahibalo, busa karon sanong sa pagtawag sa ebanghelyo. Hinulsuli ang imong sala ug salig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ug kung ikaw mudangop kang Kristo, mutawag kaniya alang sa imong kaluwasan. Ang good news is that ang bisan kinsa or si bisan kinsa nga mutawag kaniya, muduol kaniya, dili gayud niya isalikway. Matud pa sa John chapter 6 verse 27. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Tonight is the acceptable time. Tonight is the day of salvation. Come to Jesus Christ right now, higala, and you will be saved. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga namantala karon. We pray for fruit. Among gipangayo ang bunga niini. Ug kami nagasalig sa imong saad nga ang imong pulong dili gayod moabot, mubalik kanimo sa walay kapuslanan. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Once again, our condolences to Gordo and Batukan family.